kalabot gihapon sa lungsod sa Mabini ang pamahayag ni Kagawad Levito Baldo. Kalabot niya ng kaso or reklamo nga giatubang nila ni Mayor Ongie Bernales Lim, apil ang yang bana si Engineer Brian Tanlim sa lungsod sa Mabini nga nagatubang karon sa reklamo sa Ombudsman Visayas. So atong klarohon og unsa gyud, ha? Unsa gyud katinuod og unsa sad ang mga reklamo nga nasang-at karon sa Ombudsman. Aniya si Kagawad Levi Baldo sa lungsod sa Mabini. Atong paminawan. Pagkata karon mga higala, ang ginabit sa Kagawad sa lungsod sa Mabini, Bohol, Kagawad Levito Baldo, ug ato pangamustahon ang ilang lungsod. Kagawad, kumusta ang Mabini? Mayong hapon kanimo Sir Fred, no? Labi na sa imong taga-subaybay sa imong programa sa Radyo Hagna ug sa San Miguel Cable TV, no? Mayong hapon ninyong tanan. Labos sa tanan sa tanang katawhan sa lungsod sa Mabini, no? So far sa pagkakaroon Sir Fred, medyo naalang tayo mga gagmay mga problema sa atong lungsod. Angin aning issue din nga to ang kuan, issue din ng mga project na to sa lungsod sa Mabini. Na issue magunit tungkol sa mga overpricing, kanang why bidding o kanang itawag o kanang pangunayan lagi o pangontrata, mga tanang halos tanang project sa Mabini, no? Diya Kagawad, ako lang i-klaro, no? Doon may nanggawas nga mga balita sa social media o bisan sa itong pagiginabi sa mga taga-Mabini na matud pa nakatubang o reklamo, graph o mga administrative complaint ang mayor sa atong lungsod, si Mayor Ongie Bernales Lim, kauban ang iyang bana nga si Brian Tanlim o pipila ka mga opisyalis sa lungsod. Can this be confirmed, Kagawad, kung tinood ba o dili? Salamat sa imong pangutana, Sir Fred, no? Actually, kanang imong pangutana, ako po nang nabasa sa social media, po yung mga post-post nga about lagi na ng gikasuhan ang atong mayor sa ombudsman, na po maingon nga fake news ko, no, ang mga balita. Kana Sir Fred, ako mo story gyud tinuod nga kanang mga kaso nga inyong nadunggan para sa atong mayor, tinuod gyud na siya. Kaniya dia ang mga dokumento dari ang ipakita sa inyo mga Sir Fred, no? Kini nga dokumento, ha, kini mao ni ang dokumento sa atong gipile sa ato ang mayor o sa iyang bana, apil ng iyang sister-in-law. Gipile ni nato dihas last year sa ombudsman, no? By the way, kini nga ang pagfile nagbunga man sad kay nagipasubmit na mi og position letter last month of October, and then after 1 month naghearing gid mi mismo sa ombudsman. Bago rang na kahiring mi last November 2024, ug karon nagpaabot na lang mi sa result mismo sa ombudsman. Ilang resolution ay 60 days man lagi, while abot ang mga holidays o ganang Sabado Domingo, no? So sa kasamtangan natong ipaabot karon ang result sa ombudsman tungod kay sa ako pong nasabtan, no, sa ang tanaw po base po sa kalig-on sa itong mga ebidensya nga nakuha. Gani kining mga ebidensya, no, wala gyud ni siya na provide sa Mabini sa munisipyo tungod kay gibabagan kini sa atong mayor. Dili ta
dili basta-basta maghatag og mga dokumento about sa mga project. Pero gikaloyan tas Ginoo, nakakuha ko og mga dokumento gikan mismo sa KUA o sa KUA Region 7. Nakakuha ko mao nga ahog yung nakita kung unsa ka matuod ang atong nakita sa aktual, no? So atong nakita sa maong mga dokumento nga mismo ang ato ang first gentleman ug ang atong mayor involved sa maong project nga sila mismo involved sa kontraktor, no? Atong nakita diri sa dokumento, Sir Fred, no, nga ang ato ang first gentleman mao siya project area manager, ang ato pong mayor kasamtangang mayor karon mao po'y assistant project manager. Base ra pod sa video nga ilang gipost sa ilahang Facebook page sa Ito It Bill Builders. Kay ang Ito It Bill Builders, ang tag-iya man gud na si Brian Tanlim, kunya siya naman pod mismo ang nagingon nga siya ang project area manager sa GCMG. Ang GCMG, ang Ito It Builder pod, ningon pod siya nga ang ilang mother company is ang GCMG Construction, no? So sa laktod nga pag-istorya, involved gyud na sila kalambigitan tungod kay ang ilang mga ngan o mga contact number naa man sa company profile sa mga kumpanya. Sila na pod mismo ang nagingon nga sila naay mga posisyon sa maong kumpanya. So ang GCMG Construction man god, sir, maunay kontraktor sa pipila ka mga project nga nahimo sa Mabini, no? Sa mga ipanghimo. Dili lang 7 ka project kundi moabot na sa nako ka project, mga covered court, buildings na to diri mo nay nangontrata. So atong nakita sa dokumento nga involved sila. Kanya nakita po na to sa dokumento nga mesmo ang Ito It Bill Builders base sa kontrata nga kani pirmado man siya ni Brian, kini naman siya pirma, atong ipakita, no? Makita gyud nato nga si Brian Tanlim isa sa mga supplier sa atuang lungsod sa Mabini. Nya bawal man na siya, anti-corruption na siya nga kaso ang atubangon nila tungod kay nilapas man sila sa atuang balaod tungod kay dako kining bawal pagpangontrata mismo sa pagpangunay sa atong lungsod, no? Bisan gali ang ilang lawyer, no, ako nakatawa na lang ko sa ilang tubag kay nga, no, ang tubag mo ni mayor og ni Brian, no, char ako na tong ila nga sila ay branch manager, sila ay involved sila, pero dili man sila kalimod kaya nga atong mga dokumento, Sir Fred, maumay makapatunay nga dili jud char kaya ang ato ang mga dokumento gikan man dinhi sa kuwa, dili man dinhi siya kalimod. Kuwa ni mismo certified true copy ni siya. Mabitaw nga ako naaghat jud ko pag-file tungod kay naluoy ko sa tang lungsod. Hantod kanos aba nga mawa ang korupsyon sa Mabini. So ako ni barog jud ko para sa Mabini, baysan pa man o nag-inusara ko nga ni barog, pero para sa ang akong pagserbisyo dedicated na din sa atong lungsod kay dili na kaya nga magpakabuta-bungol lang sa sangguniang bayan. Gusto na nga malimpyo or mabawasan ang korupsyon sa Mabini tungod kay dili na gyud na maayo. 25% mawa sa ato ang mga project, overpricing, luoy kayo ang Mabini. So luoy kayo ang Sir Fred, luoy ang ato ang lungsod sa Mabini. Amo ang lungsod sa Mabini. Unya kagawad, ang complaint karon confirm na magyud tungod niya na mga dokumento nga imong gipakita bisag ila nang gipanghimakak na dili tinuod, no? Pero ang dokumento dili man mamakak. Documents don't lie, no? So kumusta ang status nini kagawad? Unsa na ang status ni sa ombudsman? Actually, Sir Fred, no, ang status gid ani waiting lang gyud ta sa decision sa ombudsman, no? Kay humana man migiring, actually makita man nato, Sir Fred, kay ugwa pa ni siya probable cause, hagbay ra ni siya gi-dismiss, no? Dili na naayagi pa og kuan. So
ato yung nakita nga ligo ng atong mga ebidensya dili man gyud siya kalimod no. Walang unta ato lang ampo na to sa Ginoo nga unta mabag-o ang ato ang makahuna-huna na og maayo ang ato ang mayor kung makaibaw na siya og unsay mga maayo dapat niya buhaton. Ay sabi nimo Sir Fredo, ako motuo man gyud ko nga tuo pag gyud ko nga naay gaba tungod kay ang gaba dili gyud na magsaba. So manginaot ko nga ang katawan sa mga ilang masayran kung sa mga problema no? Okay, so katunyong nabati ang atong interview kang Mabini Kagawad Livito Amor Baldo. So mga taga Mabini, kamo na ang mag timbang-timbang kalabot niya ng mga nanggawas karon ng mga kasika sa inyong lungsod.